XNR. XNR. Radio 911. Your best radio station. 911. Weather update. Atong oras mga katropa, alas 8:12 na sa buntag. Diri lang gyapon sa 91.1 Radio 911 ug sa PTV DOVNOR Channel 48. Adlaw Tuesday, July 26, 2022. And of course, para sa itong weather update o water level update, atong ihatag di sa itong kauban sa PDRRMC, kaya Sir Rodney Ariate. Good morning kanimo, Sir Rod! May buntag po, Sir Max. May buntag po sa itong mga live viewers sa PTV DOVNOR Channel 48, Wonder Network, PDRMC Facebook account, pati na po sa atong listeners sa Radio 911. Ani akaroon ang pinaka-latest ng update kabayan sa lakad sa panahon, water level status sa atong mga dagkong kasapaan o coastal area sa probinsya sa Davao del Norte adlong Martes, July 26, 2022. So sigun sa pag-asa, so 5 a.m. karumbuntaga, ang low pressure area nga ato ang ginamonitor sa pagkagahapon, anaana sa 190 kilometers northeast of Virac, Catanduanes. So wala na kaya siya direct ng epekto sa ato ang probinsya. Apan naka-apekto gihapon kini siya sa southern Luzon o sa Visayas nga area. Hinudan nga makasinati gihapon sila o mga pag-ulan ditong dapita. Samtang diri po sa probinsya sa Davao del Norte, localized thunderstorm lang ang ato ang masinati karong adlawa. Apan mag-expect gihapon kita o fair weather karong adlawa. Apan naagihapon tayo chance sa mga katag-katag ng mga pag-ulan or isolated ng mga patak-patak ng mga pag-ulan unyang hapon o gabi. So makita po nato diri sa atong satellite image mga kadawnor nga adunay mga gagmayng cloud clusters apan dili kini siya significant nga makahatag og mga dagkong nga mga pag-ulan diri sa atong probinsya. So expect kita nga init atong kabuntagon karon apan naagihapon mga chances sa mga pag-ulan unyang hapon o gabi. Karon nato ang i-check ang rain animation courtesy of windy.com. So makita nato diri sa atong animation no nga almost ibuok probinsya gyud sa Davao del Norte makasinati og mga light to moderate rains nya especially unyang hapon late afternoon o gabi posible na siya mahitabo. Karon ato ang check ang rain forecast per LGU ang atong source na ini ang ato naka-install nga automated weather stations. So maguna kita sa Tagum City nga adunay 80% chance of rain walang heat index sa nasa 36 degrees Celsius. For Island Garden City of Samal adunay 75% chance of rain walang heat index sa nasa 37 degrees Celsius. Sa Panabo City, Carmen and Biduhali, parehas nga naay 70% chance of rain, walang heat index sa nasa 37 degrees Celsius. For New Corella, doon ay 90% chance of rain, walang heat index sa nasa 37 degrees Celsius. For Asuncion, Kapalong, Santo Tomas, and Talaingod, parehas nga naay 90% chance of rain, walang heat index sa nasa 37 degrees Celsius. And lastly, for Municipality of Sawata, doon ay 87% chance of rain, walang heat index sa nasa 36 degrees Celsius. So mabantayan na ito mga kadawnon nun, iabot yun 90% ang chance of rain na ito karong adlaw. So pahimang nun lang sa ito ang mga kaigsunan, especially sa itong mga kadawnon na ito na ay mga activity sa gawas nga magdala kita kanunay o payong o kapote para protection sa init o protection na po na sa ulan. Especially karon mga kadawnon na ito ang kabuntagon, init kaayo. So dala kita kanunay o tubig para stay hydrated kita kay para malayo ito sa mga heat-related injuries sama sa heat cramps, heat exhaustion, o pinaka-worst heat stroke. So, kung makasinati ang galing discomfort sa atong lawas or action tagkalipong sa tungod sa init sa panahon, magpalandong lang po tayo niya, mag-inom ta daghang nga tubig. Karon na ito ang check ang water level status sa itong mga dagong kasapaan, ang itong source na ini, ito ang mga naka-install nga long-range flood monitoring cameras. So maguna kita sa may Libuganonda sa may barangay Katipunan Kapalong. So makita natong adunay paglubog sa tubig ng dapita apan nagpabilin siya sa iyahang normal nga level. Next sa downstream area niya sa may barangay Maniki Kapalong dito sa may Maniki Bridge. So makita nato nga nagpabilin gyapon nga nasa normal ang level sa iyang tubig dihang dapita. Then dripod sa barangay Sagayan Asuncion sa may Saog Dam nagpabiling gihapon nga ana sa normal ang level sa iyang tubig dihang dapita. Then dripod sa Pagsabangan Bridge kung din ang downstream area ni Libuganan ug ni Saog River nagpabiling gihapon nga normal kay expected na siya mga kadawnor kay nagpabiling pod nga ana sa normal nga level ang ato ang mga upstream areas dito sa Libuganan ug sa Saog River. Then sa
Mincy Bridge sa may Santo Tomas. Makita po nato dito sa itong monitoring na nagpabiling gyapon nga na sa normal ang libre sa tubig dihang dapita. So generally mga kadabner, wala kitay angay kabalakan sa mga dagkong pagbaha mahitungod sa mga dagkong kasapaan nato dito sa probinsya sa Davao del Norte. Karon na ito ang i-check ang itong mga naka-install na tsunami and storm surge monitoring cameras. Maguna kita dari sa may barangay Busaon sa coastal area sa Tagum City. So makita nato dari sa itong monitoring hapsay kaayo ang pagbalod sa dagat nato dihang dapita. Then wala kita angin kabalakan sa mga dagko ang mga pagbalod dihang dapita. Then next po kita dari sa barangay Kagangunguhan sa Panabo City. So makita po nato sa itong monitoring na nice light ng mga pagbalod dihang dapita. Pandilikin niya siya significant na makahinder niya sa mga adlaw-adlaw ang ginabuhat sa itong mga kaigsuunan nga mananagat diha sa Lawod. And lastly, diri sa barangay Tagpupungan sa Island Garden City of Samal, makita nato diri sa itong monitoring na slight to moderate ang ito ang pagbalod dihang dapita. Apan dilikin niya siya significant na makahinder po sa adlaw-adlaw ang ginabuhat sa itong mga kaigsuunan nga mananagat. So generally mga kadawner, everything is normal mahitungod sa itong mga coastal area sa probinsya sa Davao del Norte. So katong mga kaigsuunan na ito nga mananagat o katong mga kaigsuunan na ito nga doon ay mga coastal activities nga paghitubong karong adlawa, wala kita angay kabalakan. Kaya everything is normal, especially kay wala pagi crazy DOST pag-asa nga gale warning. So padayang, pwede tayong makapadayan sa itong mga adlaw-adlaw nga activities diha sa Lawod. Para sa dugang informasyon, bisita ka nun yung among Facebook account, PDRMC Dabnor, o pwede po ka mo mag-tweet sa among Twitter at PGOPDRMD. Panahon nga wala ka mo ipang internet, apan ka mo ipang text o pang tawag, pwede ka mo mag-dial sa among monitoring and warning hotline, 0970-270-8005. And panahon nga, doon na ka mo masugatan ng mga emergency or mga simbakulang disgrasya or mahitabo sa itong panimalay or mga kaisunan na itong mga iog tabang within Davao del Norte, pwede ka mumutawag for Globe NTM users. Pwede ka mumudial sa 911 kung adun ako may piso nga load. And pwede ka mumudial o 112 kung panahon nga wala ka may load. And for smart users, pwede ka smart and D2 users, pwede ka mumutawag sa 0908-813-2007. Sir Max, mako itong pinaka-latest update ka gikan diri sa Monitoring and Warning Center. But before I end, shoutout sana ko si ang ato ang mga live viewers karon nga si Ma'am Jennifer Maliwanag, ang chairperson sa NNDAFI, ang beloved pod nga wife ni Congressman Alvarez. And shoutout pod kay Ma'am Evelyn Hementisa, kay Sir Ralph Lawrence, kay Ma'am Maribet Mangkogit, o kang Drew Arcon. So, danghan kay salamat sa mga kaigsuna po na ito nga nag-tune in kanunay ka sa ito ang live weather update kada adlaw. Kinin lamang si Rodney Ariate, mag-asaysay ka ninyo. Early warning, early action. Back to you, Sir Max. Daghang salamat. Alright, daghang salamat, Sir Rod, sa paghatag sa pinaka-latest update sa itong lakad sa panahon karong adlawa. Pati na ang level sa tubig sa itong mga dagkong kasapaan din sa itong probinsya. Musunod na programang Police Dabnor, inyong kauban. Kauban si Police Master Sergeant Renante Balakwit. O siyempre, ato pong atangan ng mga musunod na programa. No? Dari lang yapon sa 91.1 Radio 911 o sa PTV Dabnor Channel 48. Ako na lamang si Maxi Ray Muñiza. May buntag o dalaygo ng Diyos. Let's go.